Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gipaimbestigaran ni Ombudsman Boyeng Rimulya sa National Bureau of Investigation ang nagkatag nga report sa social media nga aduna kuno siya'y sakit. Sumala kang Rimulya dili na angay pasagdan ang iyang giingong balik-balik nga pagpakalat sa maong aligasyon tungod kay kini miabot na sa level sa cyber libel. Dugang pa niya kinahanglan na nga panubagon ang mga responsable sa issue aron dili na kini mausab ug dayong masawat. Matod sa Ombudsman, okay ang iyang kahimtang ilabi na ang iyang panglawas. Sumala pa niya, matag adlaw siyang nag-ehersisyo ug sayo siya permi matulog ug mobangon kada buntag. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages ni News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.